Dok, na pasyente, Dok. Pakan doon siya giro. At lang ko dito pag man ako dire. Ah, okay. Oh. Asan ang pasyente na napakagiro? Dok, na dire. Nandiyan yung pasyente. Ah, okay. Sir, ako dahil si Kuan, si Doc Dong Kirig. Sir, behave lang ta ha. Magsugod na akong inject. Yung lagi gluhag, sir. Di tamahuman ani, sir. Tanaw ba ya? Ayaw lagi gluhag. Sir, ayaw, sir. Ikaw gani. Ang gani kog ayaw. Ayaw. Tan man day si sir di ay kung kulatahon. Kira sir. Good.